Nag-start na ko, love. Ha? Hello. Mabungahong kaudtuhon, kahaponon mga igsoon. Kumusta mo rin mag-live na mga igsoon? After this, makuha na po ko sa akong anak igsoon, no? Ang hapit-hapit na mauna nga hindalikiyat ko kay nakakita ko kuan ba kanang higayon kay ganina mo gud nadugay ta igsoon kay katuloy na ning deliver diri aning naay tawag og AdSense. Wa man ko kasabot. Ani lagi nga to ang motibo nga tong tumong aning nagnganita nag-live. Nag-share tas pulong sa Ginoo. Puro ra pang Ginoo gid ba as in pang Ginoo nya. Wala kay ba nga naa ning mga AdSense ba sa YouTube dito? No, so okay ba mo nadugay ko og start sa live na to kay nag-search pa ko para asa ni unsay mga instruction gibasa na ko ba. And then eventually nahibaw-an ra nako kung saon mao to nga nadugay ta mo na igsuon nga mag-live gyapon taron di man ni importante ning malate masayog madugay ang importante mamalandong tas pulong sa Ginoo. Amen. Para sa kamayaan sa Ginoo. So this time mag-share sa ko igsoon kamo sa da igsoon no. Ato nang i-share kining mensahe sa Ginoo and then labi na sa mga Kristohanon nga mga kaila nimo igsoon kani nga mensahe kana bitaw puno sa mga pagsulay, grabe struggle sa ilang pagsunod sa Ginoo. I-mention igsoon kay para gyud nato nga nangalagad nga matinud-anon sa Ginoo. No? So, mauni another encouragement for us this afternoon para sa mayaan sa Ginoo yang mensahe. So, again, ako asa ning i-share igsoon kamo sa diha. Please share atong live and don't forget to mention your loved ones, your families and friends here in the comment section and don't forget to type at followers, at highlights, at everyone. This is for the glory of the Lord and wala tayo gipataas sa relihiyon, wala tayo giisa nga grupo, pundok, simbahan, any denomination, but we lift up only the name of Jesus Christ. Amen? Para sa kamayan sa Ginoo. So, again, ako sa ni-share igsoon. Praise God. Shout out Brother Kenneth Oelisa Basilio, one of our subscriber. Okay, thank you watching from Malaysia this time. Brother, thank you so much sa kanunay support, kanunay nagtanaw. So one of our avid viewers ni Igsoon. Again, mag-share sa ko Igsoon o panahuman. Hallelujah. Nagaampo ako nga naa mo sa maayong kahimtang diha. Uban sa grasya o panalangin pabor sa labaw makagagaho mga igsoon. Ug duol mo sa Ginoo this time kanunay uhaw sa iyang presensya, uhaw gutom sa iyang pulong. Okay? So done sharing igsoon. Okay? So shout out na ko tanang mga followers ani nga page, tanang mga subscribers. Salamat kayo no ani nga page mga to all of the subscribers nga nag-effort gyud mo ba. And then sa atong mga new followers, welcome kayo mo ani nga page igsoon para natong tanan ni wala tay tao gipasigarbo ani. And then mga avid viewers and listeners sa ato ang live kanunay ug sa mga videos nato kanunay nagtan-aw mga reels and short videos. Thank you so much. Shout out ninyong tanan. Ang uban nag-send og start. Thank you sad kaayo and to all of the OFW in different countries around the world, mabungahong adlaw ninyong tanan, mga seafarer, mga seaman, and mga naka-permanent residents diha. I love you, Lord Jesus Christ, for all the blessings. Amen. I'm watching from Riyadh, KSA as Richie Mamakos. Okay. And Brad, long live diha, Brad. Salamat kayo. Ang pagtanaw no, Brad Jomar of CDO. Okay. Hi, Pastor James. Hello, Sister Joanne. Okay. Shout out Galaneda family of Cagayan de Oro. And
akong gi-shout out ng mga lain-laing ahensya sa gobyerno nga nagtan-aw karon dili lang nako kung ano kay nagdali ko ito sa tagsa tanan na generalize na utanan kapulisan, mga military, Philippine Air Force, Philippine Coast Guard, mga jail officer, tanang piniriso, tanang amigo na mga hepe, ang mayor na mo dire, shout out Mayor Engineer Eugenio Ibarra, tanan mga amigo na ko mga kagawa diri sa among lungsod sa Clarin og mga abogado tanan mabungahong adlaw Luzon, Visayas, and Mindanao maayong pagtan-aw. Salamat sa bag-ong kay gayunan nga gihatag sa Ginoo. And shout out to Brother Ralph Bitonio Galaneda of Cagayan de Oro. Shout out ko sa bahay ni Kuya di ay mga brad na ko tanang mga brad na ko di og sa igsuon ni Brad Jumar. Brad timan ni namos kong pagampo kanunay. Og labos tanan mao ni hinumdumi samtang nay gininhawa. Nakamata patarong adlaw kay nay paglaom basta mulaom lang ta sa labaw makagagahom. Amen mga brad. So, shout out also to 183 followers. Okay? Yeah, 183,000 followers of Mabungahong Kristohanon. Praise God for that. And hi brother taga Surigao ko always nagpaminaw sa imong mga pulong. Maya sa Ginoo. Thank you. Shout out brother Joss Chill. Okay. Blessed Fridays atong tanan. Amping God bless us always. I'm watching from Riyadh. Okay. KSA. Thank you Igsoon. And again, dilinin na ko ito sa tagsa, no? Og shout out ang tanano kay maulagi ni nagdali ta ba around 3 PM na, and then this karong tataod alas 4 before 4 igsoon madto na mi kuhaon na sugato ng anak igsoon. Amen. So this time we have 45 viewers, and then dili na lang ta ingon nga magpaabot nga maabot ta 100 plus ano basta kay katong uban nga wa kabantay mag-replay masadton niya, no? Anyway, shout out to all of my brothers and sisters of Alpha Kaparo, okay? In different countries around the world, no? Different chapter and council. Mga amigo na ko dang mga GS and vice GS, long live kanunay brad. Aron sigurado ang long live ipataas na to ang Ginoo. God first ta mga bro, ay kalimot sa tong hierarchy. Og shout out nako di ay si kisa man ni brad Josel Montalban nga nang laba karon nga gasigi og paminaw. Shout out diha Josel Montalban nga nang laba karon nga gasigig paminaw. Salamat og ang Dios magapanalangin kanimo. Shout out sa akong brother si Brad Joy aka Pintados Adnilsor of Sandingan Loon. Brad, unta makita tarong Domingo brad. Praise God. Papre ko pastor, ako pamangkin na sa ospital. Ngano man? Dinggi napoy mga dinggi daghan ari atong ning ibirahan sa atong personal prayer kay kadali sad go igsoon birahan ato na gamay kay Ginoo ina unsa, no? Have faith lang igsoon. Okay, hi pastor watching from Santa Fe, Bantayan Islands, Eugene Ginares. Okay, Mati City is watching this time. Si Chimet Fundal. Okay, nalipay din may mga igsoon kay anyway karong December murag confirm na manamig asame anha mi moagi sa Davao pero man tumig Jinsan Davao Airport rami mo dunggo na igsoon pero adto mig Jinsan. Okay, murag na confirm na ang ticket ganina. Salamat sa mga grasya sa Ginoo bisag wa pa pero nanna dito. Okay, anak man na si Lord. So let's pray. Let's welcome the presence of the Lord this afternoon before we start. Let's invite Him because as we all know, without Him, we are nothing exon. Okay ra ba, Pastor, kanang imong gintrahan nga prat, dili ba maot sa Ginoo? Daan naman ko ani exon before pa ko. No, nya, ning active lang ko. Kay gusto ko mo share, no? Gusto ko mo share sa pulong sa Ginoo, no? And actually, this time, inactive sad ko pero kuan lagi kanang ang ila kong tawag na ako inactive ko dili na ko pareha sa una tungod kay busy sad kayo, no? So I've been there kay na ako mission, no? Praise God. Shout out Elmer sa mga apelyido to, brother Elmer Torres Han Torres. Salamat sa Ginoo. Good afternoon sad Sister Marie Magsayo, God bless. Salamat sa panahon. Okay, let's pray.
Bisag kuan pa ta 48 viewers, let's pray kayo magpaabot tas uban igsoon mo. Makuanta. Watching from Pampanga, Brother Elmer Diahan Torres. Okay, let's pray. Father in heaven, again, we come into your presence, Lord, with a humble heart. Nagpaubos kami sa among kagalingaw dahil sa mantubangan isip, naghatag mi og dakong katahuran kanimo. Tungod kay balaan ka nga Dios nga mong gialagaran ug ang imong pulong nga mong pagisgutan karon balaan kini kaayo. So balaana usab kami, limpyuhi among kasing-kasing, limpyuhi among sulod Ginoo aron among masalod ang imong espirituhanong panalangin imong ibubuog aron amo jong aron ang imong pulong Ginoo mo penetrate sa among kahiladman sa among kasing-kasing Ginoo. Make us worthy, himo aming angayan, mamati sa imong pulong og tagay mi kasing-kasing nga kanunay nga mapainobsanon, madinawaton og willing mong sunod sa imong pulong. Kay diha sa pagsunod na ang panalangin. Panalangin ni usab Ginoo ang tanang nagtan-aw karon bisan pa man ang mag-reply ani. I pray nga ilang mabati imong gahom, imong presensya, imong hikap, ang lihok sa Espiritu Santo Ginoo magapamuhat sa matag usa kanamo Ginoo. This is your moment, Lord God. We are not lifting up, Lord God, og relihiyon, Ginoo. But we lift up only the name of Jesus Christ. Wala mi nagpataas, wala mi nag-isa og mga grupo, pundok, simbahan, tao, pastor. But the only name that we lift up this afternoon is the name of Jesus Christ alone. So ikaw lamang among ipataas. And Holy Spirit, this is your moment. Mamuhat ka, let your will be done. And tagai mig kaalam Ginoo nga langit nun aron among matugkad ang imong mensahe. Ang nabiling panahon Ginoo among itugyan kanimo. Salamat daan sa kadaugan sa pangalan ni Jesus. Amen. Hallelujah, praise God. So this time we have 53 viewers. Okay na ni. Birahan na nato ni. Okay, so nga to ang topic for this afternoon igsoon is about sa atong paghago, no? Sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Sa effort nga atong exert igsoon while serving the Lord. Sa atong pagpaningkamot igsoon og subay sa sigpit nga dalan. Sa atong pagbangon kanunay bisag kapila ta nadalinas. So it's about our effort right now igsoon. Mao ni atong topic karon in serving the Lord kay naamang gid tay mga kahago no naningkamot ta sa pagsunod sa Ginoo. Dili lalim kamo mismo kabalo mo igsoon. It's not easy, no? Nga mga lagad sa Ginoo. Daghang trials na mo bikil, mo bangga, daghang pagsulay, paglutos. Grabe! Grabing unos apan grasya sa Ginoo. Kay nag-enjoy ta. Amen. So, this afternoon na ay pagdasig si Saint Paul nato igsoon. Nga na makita sa man to? The book of naani makita sa Korinto. Ari makita sa 1 Korinto 15:58. So mao ni ang pagdasig sulat ni Apostol Pablo ngadto sa mga magtutuo, mga Kristohanon nga taga Korinto para sa dinato nga magtutuo ni Kristo, para ni nato nga mga followers ni Kristo. Ani ay pahinumdum si Pablo kanato igsoon. 1 Korinto kapitulo 15 bersikulo 58 nagaingon ang pulong sa Ginoo. Busa mga minahal kong kaigsuunan, tindog kamo nga ligon, og dili matarog. Pagkugi kamo kanunay sa inyong pag-alagad sa Ginoo kay nasayod kamo nga ang inyong pag-alagad dili gayud makawang. Again, balikon ako igsoon. Matud pa ni Apostol Pablo ngadto sa Korinto, 1 Korinto 15:58. Nagaingon diri, busa mga minahal kung kaigsuunan. So nagrefer si Pablo igsoon iyan ning gi-address ngadto sa mga igsuon nato sa pagtuo. Mga kaigsuunan, mga igsoon ni Pablo igsoon, mga followers like us ni Kristo. Okay? Ingon siya, tindog kamo nga ligon og dili matarog. Pagkugi kamo, no na word nga pagkugi. Kay na sometimes lisod ilalim, murag tapulan ta usahay labi naggrabe ang mga unos. Pagkugi kamo kanunay sa inyong pag-alagad sa Ginoo kay nasayod kamo nga ang inyong pag-alagad dili gayud makawang. Ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. So this afternoon ing taknaa sa kahaponon igsoon, gipahinumduman ta ni Pablo igsoon. Gipahinumduman ta ni Apostle Paul. Pinaagi sa iyang gisulat ngadto sa taga Korinto, no? Gipahinumduman ta igsoon nga kani dayang mga lagad ta sa Ginoo igsoon. Di lalim, no? Kung ato ning pamalandungan ning mensay di lalim, no? Kay naay word diri nga tindog kamo nga ligon. Kay ngano man naay mga panahon nga sa atong pagsunod sa Ginoo nga huyang ta.
Labi na kung grabe kadagko na, nabikil na kayo. Labi na ang mga pagsulay, mga duol sa itong dughan. Sometimes usay bation tag kaluya kay tao rata. No? Labi na kay busy kay tao, usay kuwang tag time sa Ginoo, madala ta sa itong pagbati. Mao nang si Pablo ning ingon, mga minahal kong kaigsunan, tindog kamo nga lig-on, no? Di ta dapat magpaluya-luya. Kay nga naman, kung sa panahon nga naay mga sitwasyon nga magbation kag kaluya, nya magpaluya-luya ka mo, samot ka Ginoo og kaluya. But si Pablo nag-encourage na to this afternoon nga mutindog ta nga lig-on, no? Magpakalig-on ta igsuon kay gisulti ni Pablo igsoon ngadto sa taga Corinto, because of course igsoon nakita niya nga ang mga magtotoo sa taga Corinto, ang mga followers ni Kristo didto, ang mga Kristohanon didto igsoon nakita ni Pablo nga nagluya na. Maybe ang ilang first love nawala na, maybe ang ilang kadasig, ang ilang ka on fire before tungod sa mga dagkong problema, dagkong unos igsoon kanang bitawng muraog nawala na, nag-out na, nagbaga na lang sila, no? Nagbaga na totally igsoon na palong. Mao na ning ingon si Pablo, tindog kamo nga lig-on kay nakita siguro ni Pablo nga nagluya, murag kita igsoon. Di jud na kalikayan igsoon ug di na nato ika pamakak igsoon, ika-deny nga sometimes atong pagpangalagad sa Ginoo, bation ta og kaluya, bation ta igsoon nga maluya ta, no? Nga murag ang atong kalig-unawa nahuyang ta tungod sa daghang mga pagsulay, daghang mga unos, mga problema, daghang manlulutos, daghang mo manghilabot nato sa kay igsuon, maluya ta, taor ta. Amen, di kalikayan, bation tag kaluya igsuon. Mao na ang gidasig ta this afternoon ni Pablo nga tindog nga lig-on, no? Ayaw pagluya-luya. Okay? Og dili matarog, no? Di ta magpaluya-luya kay ang yawa nagsige nagpupo ayay luya. Na ako'y nabantayan igsoon based on my experience. Once makita sa yawa nga nagluya ka, makita sa yawa igsoon nga huyang ka, that moment nga makita sa yawa nga weak ka, mas kana bitaw nga opportunity di na palabyon sa yawa. Kay balo man ang yawa nga luya galita, sayon rata atakyon kabantay mo. Sa panahon nga nasamdan ka, sa panahon nga nabikil ka ba, di ba kabantay ka, sayon ra ka tandugon, sayon ra ka atakyon. We are prone of the devil's attack when we are weak. Mao na igsoon niingon si Pablo, sakto siya, ayaw kamo pagluya-luya, tindog nga lig-on og dili matarog, pagkugi kamo. Nganong niingon siya pagkugi? Siguro yung nakitaan mga igsoon sa ang atong mga igsoon sa taga Corinto nga nagtinapula na. Gilaay na igsoon, gilaay na sa prayer meeting, gilaay na sa Bible study siguro. Murag kita, no? Gilaay na pag-adto sa simbahan, any activity sa church, laay naman. Ay pansauna, grabe atong excitement. Hala, dugaya pa jud, dugahapit, dugay pa man ang simba. Simba na ba ma? Pasimba na ba? Nag-andam na ka og isulob niyo, pero karon asa na? Sige na kagka-late sa simba. Pero wa kay late sa trabaho, sa pag-eskwela. Any racket nimo igsoon, source of income nimo, magtrabaho ka unsa may imong racket everyday, di ka magpalate, no? Nakay kliyente perminti ka maguna, pero sa panahon sa ting simba laaya na ka, tapula na ka igsoon sa mga buluhaton sa Ginoo. Mao ning ingon si Paul igsoon nga pagkugi kamo kanuna ayaw pagtinapulan, kay ngano man igsoon, nganong gidasig man ta ni Pablo nga magmalig-on ta kanunay, tindog nga magmalig-on nga dili matarog, pagkugi kamo kanunay, no? Pagkugi, it means dili ta magtinapulan og ampo, dili ta magtinapulan og basag Bible. Kay usahay igsoon, gamay ra tag time sa pag-ampo, tapulan ta mo ampo. Pero sa panahon sa social media, sa panahon sa Facebook, sige tag paklit sa Facebook, ala scroll down, scroll up, ala sig pangita, sige search adto sa Google, bisag unsa lang, YouTube, bisag unsa lang, mangita unsay trending, unsa na atong tan-awon di igsoon nga mga viral igsoon. Grabe kay time igsoon, kugihan kay ta. Pero sa panahon sa pag-ampo, sa pagbasa og pulong sa Ginoo, gibati tagkatapol. Ingon ng balaan kasulatan, ingon si Saint Paul igsoon nga pagkugi kamo. Amen. Amen ba? Magkugi, di daw ta magtinapulan. Di ta magtinapulan mga igsoon. Praise God. Wait sa. Kay ngano man. Okay, so akong basahon diri igsoon ang last line. Nganong niingon man si Paul nga dili ta magtinapulan. Okay? So basahon ako. Wait. Tungod kay akong balikon 1 Corinto 15:58. Tungod kay nasayod kamo ngang inyong pag-alagad. Okay. Pagkugi kamo kuno sa inyong pag-alagad sa Ginoo. Okay. Kay nasayod kamo ngang inyong pag-alagad. Ang inyong gibuhat, ang atong gibuhat igsoon para sa kamayaan sa Ginoon sa itubag.
dili gayud makawang. Amen. Gidasig ta ni Paul igsoon nga dili magpaluya-luya. Ayaw tan-awa na imong kauban sa simbahan nga nagluya sa pagpangalagad sa Ginoo. Once mo tan-aw kanila, maluya kag apil, manakod na. Delikado na igsoon. Once inigsimba nimo, iniglingi nimo sa pikas lingkuranan, wa ming simba ang imong kauban din. Focus ni Lord, ayaw focus sa lingkuranan nga walay sud. The more ka mo focus sa mga uban, mga kauban na to, kaigsuunan sa simbahan, kaigsuunan sa pagtuo, nga wala mo simba, maluya jud ka. Lantawa tong mga dasig, labaw na, at tututok sa Ginoo, igsuon. Mo na niingon ang balaang kasulatan, igsuon. Ayaw pag tinapulan, no? Tindog nga malig-on, dili matarog, kay nga naman, kay ang ato dahing paghago, kuno. Ang atong paghago, ang effort nga atong gi-exert, igsuon. Ang atong kahago para sa buluhaton sa Ginoo. Ang atong pagpangalagad sa Ginoo, ang atong gibuhat nga nahimaya ang Ginoo, unsa gingon sa tumoy, dili gayud makawang. It means na i-reward si Lord in everything we do for the glory of God. It means igsuon nga naay ganti, naay managpaabot sa unahan nga grasya, panalangin, milagro, naa ang promised land igsuon sa unahan, no? So dili jud makawang atong hago, atong effort. Labi na kung atong gibuhat matag adlaw, gibuhat nato ni para sa kahimayaan sa Ginoo. Timan ini igsoon mao ni to all of the viewers this time. At kung in everything we do every day, kung ato ning gibuhat para sa kahimayaan sa Ginoo, dili gyud na makawang. Kung ang atong mga mayong buhat igsuon para sa buluhaton sa Ginoo, sa ministry igsuon, ang atong motibo dili para pakitang tao, ang atong motibo dili para masikat ta sa pastor, ang atong motibo dili para ma-impress atong ka-churchmen, kung dili wala tay laing motibo, kung di mahimaya si Lord, kung dili ma-please si Lord, kung dili ma-impress si Lord, kung dili ma-glorify si Lord, din ang imong paghago, ang atong pagpagamit sa Ginoo, ang atong mga singot, ang atong effort for the glory of the Lord igsuon, dili siya makawang. Dili makawang tungod kay naay ganti. Dili makawang because at the end of the day, naay nagpaabot nga langit. O dili pa ta moabot sa langit igsoon. At the end of the day, naay reward, naay blessing. Matinga ka, ha? Unsa man ni Lord? Imo ning gihatag nako, tinuod pa ni Lord. Hala, wow, praise God. Salamat, sister. Salamat, brother. Panalingin kas Ginoo. Daghan kay tao mo bless nimo. Tinga ka bisan asa from north, south, east, west. Daghang mga grasya, daghang mga blessing ibubo sa Ginoo nimo ngano man tungod kay ang imong gibuhat igsoon. Wa ka nagpada sa kaluya, nagpadayon ka, no? Ni sungsong ka, taliwala sa unos, igsuon. Bisag nadagma ka, bangon ka, padayon ka, para sa buluhaton sa Ginoo, para sa ministry. Bisag duha na lang mo nag-prayer meeting, tulo na lang mo nag-prayer meeting, ang uban na nga hanaw, pero nagpadayon ka nga man. Once magpadayon ta, igsuon, mo tindog ta, di ta mo tanaw sa nangaluya na tong igsuon, mga kaigsuonan, paminaw mo, dili daw jud masayang ang atong effort. Ang atong paghago dili masayang. Kita ray makabenepisyo sa unahan tungod kay naay giandam si Lord ganti. Unsa man na? Unsa may ganti nga giandam ni Lord? Ganti nga giandam ni Lord kanang sigon pod sa imong gipangandoy. Unsa man nga ganti? Unsa may imong tinguha? Kaluwasan sa tibuok pamilya nimo. Nindot nga trabaho baron, negosyo nimo pauswagon sa Ginoo, or mas gamiton pa ka effectively ni Lord for more souls sa harvest of souls, or tagaan makagkagalingong balay sa Ginoo. Something aside sa langit, nang dapa man tas kalibutan ron. Di man ta pwede po di magbalay. Di po ta pwede di ta man trabaho. Mangaon man ta. No, unsa man imong desire igsoon. Once in everything we do every day, we do it for the glory of God. Unya nangalagad ta sa Ginoo nga matinud-anon, bisag grabe ang mga paglutos, grabe ang mga pagsulay, grabe ang pagtamay ug pagbiay kanato, yaga-yagaan lang ta, kaminusan ta, pero igsoon ayaw nagpamatia, ayaw naguna-una, ayaw paminawa ang opinyon sa laing tao, mas paminawa si Lord kay si Lord ang imong gilagaran, maunang padayon. Abanti ta. Kung madagma bangon, expected na ni Lord nga madagma ta kay tao ra ta. Apan excited si Lord sa atong pagbangon ug padayon tang magpagamit niya. Padayon tang mga lagad sa Ginoo. Bisag kuso-kusohon ta sa unos padayon nga naman. Tungod kay ang atong paghago para sa buluhaton sa Ginoo. Ang atong paghago nga nangalagad sa Ginoo, taliwala sa ulan, lapok, hala, padayon, tag-abante. Bisan duhan lang mo nagpermiting, tulo na lang mo upat. Ang nanimba, ning hubas ba, ibutang ka lang, hingamay na ayaw, nagpalumbalinga, tanawa. Ikaw, ag si Lord, igsoon, focus to the Lord. Amen. Kaya ang imong paghago, ang imong effort, igsoon, ang imong pagpangalagad sa Ginoo,
dili masayang, dili makawang, nay ganti sa unahan, nay blessing, nay grasya, nay talagsaon nga panalangin, nga wa pa nimo masugati, nga wa pa nimo nasinati, nga moabot kanimo og kalit in a surprise way. Amen. Nga naman, tungod kay naningkamot ka paras kay mayaan sa Ginoo. Tungod kay bisan luya na kay himbarog jud ka. Katugon na ka kaning ampo jud ka. Magbasa ko Bible di ko padaan di ba? Naningkamot jud kag apil og permitting bisag kapoy na kayo. Naningkamot kag apil og cottage service. Hala imo jung gi dalikyatan og pagsimba bisag busy ka kay giuna nimong Ginoo. Kanang imong gibuhat igsuon, kana nga effort di na makawang, di masayang, na ay talagsaong butang ihatag si Lord nimo, na ay reward, na ay panalangin. According to Saint Paul, again akong balikon, mga minahal kong kaigsuonan, tindog ka mo nga ligon, dili matarog, pagkugi ka mo kanunay, ayaw pag tinapulan sa inyong pag-alagad sa Ginoo, kay nasayod ka mo nga inyong pag-alagad, dili gayud makawang. Amen. Dili gayud makawang ang atong pag-alagad sa Ginoo. Kanang naato sa taong trabaho igsuon. Nga ning trabaho ta nga matinud-anon, ning trabaho ta para sa Ginoo igsuon. Nga ning matinud-anon kasi mong trabaho igsuon, aktibo kay ka, faithful kay ka. Tungod kay imo nang gibuhat para sa Ginoo, di na masayang igsuon. Igsuon. It's a way also nga nangalagad ka sa Ginoo. Amen. Mao na igsuon no. Kani siya nga mensahe gi-share ni Apostle Paul ngadto sa taga-Korinto. Because even si Paul igsoon nakasinati og mga ingani nga grabe kayong mga problema, kalisod, pagsulay. Even kita igsoon gipainumduman ta ani nining taknaas kapunon nga kaning mga lagad sa Ginoo igsoon naagi time nga sige ingon dire. Sige ingon dire tindog kamo nga dili. Tindog kamo nga ligon. Nay time nga maglisod tag tindog. Kakisay kasuway na, di ba? Sometimes atong pagpangalagad sa Ginoo tungod sa kadagko sa mga problema ug unos igsoon labi na financial. Ako bitaw ning gihimuag vlog igsoon nga ang usa sa inungdan nga ang tao ma-high blood dili nang mingtaas yang blood pressure iyang dugo. Usa sa inungdan nga maka-high blood ang tao, ma-high blood ang tao kay walay kwarta, mo trigger igsoon ang high blood. Okay? So mao nang ingon si Pablo igsoon nga tindog kamo nga lig-on kay sa atong pagpangalagad sa Ginoo igsoon. Nay time nga ning tindog ta pero pirti na tang luya ha. Nay time nga maglisog tag tindog tungod sa kagrabing mga pain. Grabing pagsulay, grabing pagantos apan gidasig ta ni Paul. No, ayaw. Layo na mog naabtan. Listen. Layo na mog naabtan. Pila na mo katuig nga lagad sa Ginoo. Mobalik mo, no, barog. Tindog. Nay time igsuon nga lisod itindog. Nay time nga lisod itindog sa pulpito. Nay time nga lisod itindog as a worship leader. Nay time lisod itindog sa pulpit as a musician. As a Sunday school teacher igsoon pero ningingon si Pablo tindog. Ayaw padala sa sitwasyon nimo. Ayaw padala sa mga problema ug unos tindog nya ligon magligon ta ayaw pagluya-luya. Amen. Kinahanglan dili ta matarog nya magkugi ta dili ta magtinapulan nganuman. Ningingon siya. Pagkugi kamo kanunay sa inyong pag-alagad sa Ginoo kay nasayod kamo diara. Mao ni ang exciting part because mao ni ang giingon ni Paul igsoon. Kay nasayod kamo nga ang inyong pag-alagad dili gayud makawang, no? Mao na nga gidasig ta ni Paul kay nga naman once mo give up ta, once mo balik tas agi, mo balik tas kaniadto igsoon, magpadala tas tong gibati. Sayang atong nasugdan. Sayang ang mga tuig nga nang labay. Sayang ang mga panahon nga dasig kita nya mo balik tas kaniadto. Sayang no, dili nato masinati ang mga talagsaong butang panalangin pinasahi nga dihog. Ibubo ni Lord na to, dili na to matagamtaman kining give up man ta. Mao nang ingon si Paul, bahalang magkadagma-dagma bangon, padayon, abante, ampo amping abante. Amen. Padayon ta lahos mga kaigsuonan nganuman kay ang atong paghago, ang atong mga singot igsuon, mga tuhod ay igsuon nga gikubala na nagniluhod sa Ginoo igsuon. Ang atong mga hilak, mga luha nga nangatagaktak, nga pirti ng daghana, ang atong pag-isa-isa sa atong kamot nga nagdaig sa Ginoo sa panahon sa pagsimba, dili gyud na makawang. Atong panahon nga naulanan ta pag Bible study, naulanan ta sa mga activity sa church, gihilantan pa ta pag-abot, daghan kay mga struggle igsoon. Ingon si Pablo, dili na makawang.
kana kung magpadayon ta, kana kung mulahutay ta. Apan kung mubalik ta, sayang atong nasugdan. Sayang yung pila katuig nga nagilak-hila ka simbahan, kusog kay ka mo flow during praise and worship. Kay grabe, napili mo present the Lord. Wow! On fire kay ka mo wali, grabe. Grabe ka mo dag worship, igsuon. Apan na unsa man, nganing kalit mang kadala sa mga sitwasyon nga makapaluya ni mo igsuon. No? Igsuon timan ako ning sa ganina na ako gi-post ganina. Video man to akong gikat nga. Walay ning sunod sa Ginoo nga wala nagantos. Mao ni nga gi-encourage na tadaan ni Paul nga if ever makasugat tag ingani nga sitwasyon nga lisod itindog, tindog jud ta. If ever makasugat ta ngani nga sitwasyon nga naluya na huyang kay ta, na drain ta sa mga problema no, magpakalig-on ta. If ever makasugat tag sitwasyon nga lisod kayo, tapulan na ta mo basag Bible, tapulan na ta mo ampo, tapulan na ta mo adtog simbahan, mo apil og permitting Bible study igso ning ingon ang balaang kasulatan igso. Ingon si Pablo, no? Nga pagkugi, magkugi ta, bisag kapoy hala kugi kay nga naman ang ending minakanindot igsoon kay ang inyong pag-alagad sa Ginoo dili og dili gayon makawang. In other words, nay reward sa unahan, nay ganti sa unahan. The desires of our hearts i-grant ni Lord. Atong tinguha, atong ambisyon, atong pangandoy sa atong pamilya. Unsa man atong pangandoy in the future, ihatag ni Lord, i-provide ni Lord ngano man kay mo resulta, no? Kay kanang mga effort nato igsoon nga atong gi-exert para sa kamayaan sa Ginoo, mga binhi na nga maayo, nga nagsigitag tanom, mo resulta yun na, mo grow na, mo tubo, mo ani ta igsoon. Naay reward at the end of the day. Naay reward sa unahan, naay ganti sa unahan, basta lang mo padayon ta, dili ta mo give up igsoon. Normal na igsoon, no? Kinaon na to na igsoon ka ng mga pagsulay, problema. Ayaw tanawang nga luya, aron di ka mosamot og kaluya, madamay ka, maluya pug ka. Kundili tutok sa Ginoo. Tanawa ang unahan. Ayaw pagtanaw sa unos karon. Tanawa ang panalangin nga mubanos. Again, ayaw tanawa karon nga imong unos. But instead, tanawa ang nasa luyo, ang panalangin nga mubanos igsoon. Amen. Si Lord aware sa imong situation. And matod paspulong sa Ginoo ni Saint Paul this afternoon, tindog kita. Tindog ta nga malig-on, dili matarog, magkugi ta kanunay, magkugi ta bahalag gilaay na ta usahay sometimes. Si tawagan na kana bitong mubati ka og board sa pagpangalagad sa Ginoo igsoon, no? Mubati ta nga mura naman ni ako naman lang ani madtog simbahan laay naman wan aman to si kuan dasig busy magno ayaw papikto kung nangaluya sila na tagsa tagkaluwasan igsoon, tagsa ta mga tubang sa Ginoo. Kupti kini nga saad sa Ginoo. Once magpadayon ta sa unahan, bisag kadagma-dagma ta mo bangon tag mo padayon. Bisag kay kasab-an atong ginikanan, gilutos ta sa atong ugangan, gilutos ta sa atong mga tawo nga duol sa dugan, bangon igsoon. Bisag magkasamad-samad imong dugan, padayon ang saad sa Ginoo. Kay dili makawang, dili masayang ang atong effort para sa kamayaan sa Ginoo igsoon. Amen. Nay reward, nay ganti sa unahan, ug ang ganti maangkon sa mga nagpadayon. Mo give up ka sayang, haleluya ka sayang, no? Sayang imong nasugdan ang mga years nga ning serve ka ni Lord malipayon, ning serve ka ni Lord faithfully, and then tungod sa sitwasyon naluya ka, no? Gitapulan na ka mo adto simbahan, wa na kay gana mo ampo mo basag Bible, buringa na ka sa wali ni Pastor James, scroll na lang mo, nagyaw-yaw na puning tawhana, kanang wa na kay ganahan, di na ka ganahan og Panginoon. Amen. Wa na kay gana sa mga butang nga mahimaya ang Ginoo igsoon. Again, igsoon mao ni timan mensahe ni Pablo para nato. Yes, dili lalim ang mga lagad sa Ginoo. Dagag unos, dagag pagsulay, nay times nga huyang kayo ka, way gana. Nay times nga tapulan na ka moadtog simbahan, laaya na ka. Ganahan na ka malit sa simba kay para nimo importante nakasimba ko. Nga na bitaw, no? Pero timan igsoon, once mo padayon ta, once mo barug ta nga lig-on, mulahutay ta hangtod sa unahan igsoon, kaniday atong effort, kani nga atong paghago, pagpaningkamot para sa kamayaan sa Ginoo with a pure motive. Like this.
kaning gihimo na ko igsoon. Daghan kayong mga nag-live ron, daghan kayong mga Kristohanon nga hilig og live. Daghan kayong mga basta daghan kay igsoon nga nagwali live preaching. And then ako sad mao man sad nimo ra gibutang ni Lord basta akong kasing-kasing ingani niya. Ang akong purpose ani is Lord, ako ning buhaton para sa kamayaan nimo. So ako mag-expect nga naay mga blessing. Para ganina katong AdSense wa man ko kasabot ato pero akong gitan-aw about monetization man di ay ma-monetize ka ba something ana. So ako nabantayan nga once ako sad sa akong pagpangalagad sa Ginoo kami wa man mi mga trabaho. Purely nag full time. Although ang uban mo ingon nga dato kay mi no. Ang uban nagtuog mga dato kay mi ba. Labi na to the other year pa ni aging tuig nga naa mi 4 wheels giuli man namo igsoon kay naay conflict ba or something conflict igsoon. Kay kuan man gud to siya Chevrolet. So kanang Chevrolet nga brand sa sakyanan is mura bitaw pangitaon siya og mga pisa. So mao tong nagkasinabot mi sa owner giuli na mo igsoon. So nagbao-bao mi karon. Yeah. Basta kami manamit tanaw nila mga dato mi but ang tinuod nagsalig ra mi sa Ginoo. Ang tinuod wala mi mga trabaho. Pero nganong nakatukod tag simbahan nga dako aning luyo aning balay na to igsoon. Nganong nakatukod tag balay nga listo ang magtukod ron panahon na mahal kayo. Pero tungod ni kay nagpagamit mi sa Ginoo. Even me igsoon himaya sa Ginoo lang. Ang akong motibo is putli akong motibo Lord, this is for you and for the salvation of many souls. And this is I just want to share Lord God the message of hope to those people who are hopeless. Gusto na ako i-share sa mga kriminal akong testimony. Unya, wa ko mag-expect igsoon once day magpagamit ka sa Ginoo nga putli imong motibo. Nay harvest nay mga kriminal nga gibag-o sa Ginoo, no? Mabungahon ang ministry. Aside from that nga souls na apoy blessing regarding financial na adaghan kig tawo nga gigamit sa Ginoo nga wa ko kaila. Ngano man na tinuod ang gingon ni Pablo, in everything we do it for the glory of the Lord. Di gyud na siya makawang. Basta atong gibuhat nga atong motibo putli, atong gibuhat igsoon nga atong motibo walay dili pangwarta. Ang atong motibo para sa Ginoo. Because for me I do believe igsoon. Once ang atong motibo lahi, once the moment we preach the word of God, mo share ta kulong sa Ginoo. And then atong motibo na ay nakit-an sa Ginoo nga oy just for the viewers only. Oy para ma-monetize ni. Oy, para na ay mo opiring. Oy, para na ay mo sin og stars. Oy, kay bawo ko himo-himo siya ning vlog kay aron ko ani siya. At daghan di ta gamiton sa Ginoo ana. Si Lord never mo gamit og usa ka magwawali nga dunay di maayong motibo. Apan ganahan siya mo gamit kung ang atong motibo para sa kamayaan niya. Kung ang atong motibo sa pagpagamit sa Ginoo igsoon para sa kamayaan sa Ginoo, dili para ma-impress ang mga tao. Kana bitawng man pleaser ta no, but God pleaser ta. Mao ni gingon ni Pablo ang atong paghago dili og dili makawang. In other words, nay reward in everything we do. Whatever we do for the glory of the Lord, and then our motive is pure, our motive is to glorify the Lord, then naay resulta, naay reward. Ingon si Pablo, ang inyong paghago sa Ginoo, yung pag-alagad sa Ginoo igsoon, dili gayud makawang. So igsoon, wa tay rason nga magluya-luya ta. Wa tay rason nga magtinapulan ta. Tanan ta na ay problema. Kamo diha na struggle kami sad. Mas grabe ra bag-atake na mo kay pastor gud mi. Mga alagad mis Ginoo leader mi. So ang yawa kanang mga gubat bi kabantay mo sa Old Testament. Kabantay mo nga unahon jud ang mga hari o kanang mga gubat unahon ikaw may manggugubat sa laing nason. Unahon nimo ang king. Unahon nimo ang leader kay mahuyang na sila tanan. So kami igsoon na ami mga struggle apan grasya sa Ginoo na immune na lang mi. Grasya sa Ginoo naka-overcome mi. Na amoy struggle diya, na amoy battles na asad mi. Pero mas gipili namo nga mututok sa Ginoo. Tanan nga problema ang among unang-una ang mindset namo sa akong asawa. Every time nga makita migdagkong problema, among isipon na nga oportunidad sa Ginoo nga mulihok ang iyang milagro. Dili mo gunahuna. We never thought problem or think problem as problem, but i-divert na mo atong among unahuna igsoon nga kanang problema ha dili, it's not problem at all, but it's God's opportunity to show His miracle, no? So the more problems nga moabot na mo oportunidad nis Ginoo. Mao na nga di kay mi matandog, no? Na matured me, the more ang storm mo hapak na mo, the more mi nakakat-on pagsayaw-sayaw taliwala sa unos. And then mao ni akong gikuptan, among gikuptan nga mensahe nga verse.
Once mo serve ta ni Lord faithfully, ang atong paghago, ang atong effort, dili makawang, dili masayang, naay ganti, naay blessing, naay breakthrough, naay milagro, naay mga kahibulungang butang, naay harvest, igsoon. Labaw sa tanan, kung mulahot tayo gitahangtod sa walay katapusan, naay kalipay pud nga walay katapusan. Amen. So again, igsoon, the Word of God reminds us this afternoon that kana bitang mo persevere ta, mo lahutay, mo padayon ta. Nay times nga maluya ta, then magpakalig-on ta. Kay numdo mo ni David, ingon, di ba ingon si David, bless the Lord, O my soul, and all that is within me, bless His holy name. Because King David also, nakasinati siya, naluya siya. Di ba? Wa siya gana mo daig, siguro yung physical. Mao na ingon siya, daig ka ang Ginoo, kalag ko, naunsa man ka diha, nagluya ka. Maluya kita kay si David Taura. Si David gitawag og a man after God's own heart. Si David gitawag og true worshipper. Si David igsoon maora na siya alagad sa Ginoo nga na-record sa Bible nga sadyang nag-worship siya, ning dance siya ni Lord, nagkahubo-hubo siya si David ra. Pero si David ning ingon usa ka sitwasyon ning ingon siya, bless the Lord, O my soul. Meaning si David mismo ning batig kaluya nga wa siya gana. Mao ning ingon si Paul igsoon, sa panahon nga mobati tag kaluya, ayaw pagtinapulan, pagkaligon, bangon, tindog nga maligon. Kay unsay gingon ni Paul at the end, ang last nga sentence is kay ang inyong paghago, ang inyong pag-alagad sa Ginoo, dili gayud makawang. Dili siya makawang kay naatay padulungan. Dili siya makawang kay naay ganti sa unhan. Dili siya makawang kay at the end of the day naatay masinati nga milagro, masinati nga reward, masinati nga kahibulungang butang basta mo padayon ta. And the best way for us to move on nga mo padayon, tutok sa Ginoo. Ayaw tan-awa ang sitwasyon nimo. Ayaw pag-focus sa mga palibot nimo. Ayaw paminawa ng mga sakit gikan sa mga tao. Paminawa ang tingog sa Ginoo kay siyang imong gilagaran. Again, igsoon, lisod man usay magkadagma-dagma pa pero ibutang sa imong alimpatakan o kasing-kasing nga diha sa Ginoo. Again, diha sa Ginoo. Diha sa Ginoo ang atong paghago. Ang atong mga effort igsoon. Ang atong pagpasinguan sa Bible study. Ang atong sigigwali igsuon ang atong motibo para sa kimayaan sa Ginoo. Ang atong mga kanabitang pag-attend og mga ini activities sa church igsuon. Nga usay kadlaw na ta uli, dili na siya makawang og dili masayang. Naay padulngan, naatay paabuton og naay reward. Ug ang reward sigon sa tinguha sa imong kasing-kasing. Amen. Again, padayon ta igsoon, lain-lain man tag struggle, lain-lain tag pagsulay, lain-lain tag unos karon, lain-lain tag karon og mga sitwasyon kasinatian nga makapaluya, makapatapol nato sa mga buluhaton sa Ginoo. Pero parihar ta Ginoo, ug kanang Ginoo mao ang Ginoo ni Pablo. Gingon si Pablo, I can do all things through Christ who gives me strength. Si Lord igsoon automatically willing siya mo provide sa iyang kusog. As long as we ask Him, as long as we need it, aron makalahutay ta sa pagpangalagad sa Ginoo. Mao ni timan ni igsoon, sa Ginoo walay paghago nga atong himuon nga masayang, naagi na ipadulngan atong kahago. Ang atong mga effort igsoon naay padulngan, naay reward, naay ganti nagpaabot sa unahan. Again, unsa may itong ganti? Sigon sa tinguha sa imong kasing-kasing. Ug mulahutay pagita hangtod sa walay katapusan. Kay bawo na ta ang reward, kalipay ug kinabuhing walay katapusan. So wala tay rason magpaluya-luya. Yes, maluya ta pero bangon. Again, ingon si David, bless the Lord, O my soul, and all that is within me. Within, no, sulod. Nagluya siya. Bless His holy name. Amen. Ingana ta sometimes, to be honest, di ba? Pero igsoon, again, madagma man ta bangon. Si Lord dili na ma-surprise nga nadagma ta. Apan excited si Lord sa atong pagbangon ug mupadayon ta. Ngano man kay ang atong paghago, dili ug dili makawang. Amen. Dahil kasama natin ang Dios ug kauban siya nato igsoon, dili gyud ta mapildi. Amen. Let's pray. Father in heaven, again, thank you so much for your word. Word of encouragement for us this afternoon.
About perseverance, kinanglan mi mula hutay, Ginoo, knowing ang among paghago para sa kamayaan nimo dili makawang. Lord God, thank you so much for your word. I pray to all of the viewers this time, Ginoo. Wala ko kawalo sa ilang sitwasyon. Kung na may nagtan-aw karon, Ginoo, nganing bati og katapol na gilaay na sa pagpangalagad nimo. Nawala na ilang first love. Nawala na ilang excitement, Ginoo. Ganahan na malit mo simba, Ginoo. As in, gimantinilan na lang kanila. Lord God, I pray, mabalik ilang kalig-on kadasi, Ginoo. Tabangi sila. Ibutang sa ilang kasing-kasing karon, Ginoo. Nga bisag magkapangus-pangus, magkadagma-dagma mis pagpangalagad sa Ginoo. Ang among kahago, Ginoo. Masuklian ra gyud, naay padulngan, dili makawang, kay naay reward, naay ganti sa unahan. So Lord, salamat, Ginoo. Kaning mensahe nga nadungog namo nining kapunon, it serves as motivation para namo, Ginoo. Nga bisag kapila pa mi madagma, masipyat, mapakyas, mubangon gyud mi ug magpadayon. Walay rason nga magpaluya-luya mi ug mobalik sa agi, mabakslide kung dili. Bisag kapila mi madagma, bangon mi, padayon, magpakalig-on mi. Knowing, because according to your word, knowing ang among paghago, pag-alagad kanimo, Ginoo, dili ug dili makawang. So Lord, thank you so much. Thank you, Holy Spirit. Salamat, Ginoo. Salamat sa imong presensya. And right now, Lord God, I speak blessing to all of the viewers this time. I speak miracles. I speak financial breakthrough in Jesus' name. I speak peace sa mga naglibog, nagkagubot ang unahuna. I speak healing sa nagkinanglan og kaayuhan, physical and emotional. I speak deliverance sa tanang gapos sa kangitngit nga makabatuk kagawasan, mga bugto ang talikala ni Satanas sa pangalan ni Jesus. And I speak salvation to the whole family sa tanan nga nanginahanglag kaluwasan. And I speak opportunities sa Lord, sa job or trabaho, sa nanginahanglag trabaho. Og naay nagtan-aw karon diri nga nagkinahanglan og item nakapasar na sa board. Lord God, I declare breakthrough, I declare favor, Ginoo, kahigayunan, Ginoo, in Jesus' name. Thank you, Lord. I speak miracle to all of the viewers right now. Milagro nga sigun sa ilang gipangandoy. I speak victory, Lord God, in Jesus' mighty name. I speak love over hate. Nga kung naamay galiso diha pagpasaylo, Ginoo, tuguti imong gugma mo apaw, mo overflow, Lord God, sa kasing-kasing nila. In Jesus' name. Thank you, Lord. Salamat, Ginoo. Og nining takna, dawato na mo, ang kuno na mo, ang panalangin, gikan kanimo. Ang kuno na mo ang mga dagkong milagro, mga kahibulungang butang, sigun sa among gikinahanglan, Ginoo. Ang kuno na mo ang mga grasya, pabor, gikan kanimo, Ginoo. Ang kuno na mo ni, we receive it right now by faith, in Jesus' name. Himua lamang ning kapiyalan, kasaligan, Ginoo. This is our prayer, God, in the mighty and powerful name of Jesus Christ, our personal Lord and Savior. Amen and amen. To God be all the glory. Ibalik na kong himaya o kadungganan sa itong buhi nga Diyos. Praise God. Sakto yun na human. Igo na pod ko, Pastor James, kayo usahay, kapuyan ko. Sige. Sagdi lang, sister. Sagdi lang. Reminders man ni Lord. And naakas kong prayer. Kabalo na ka. Naakas sa prayer na ko. Sagdi lang. Brother ba ni? No? Si Lord nakakita sa imong sitwasyon, no? At least naani remind ta nga love ta ni Lord. Amen. So that's all for this afternoon. See you again next time. Makalugar ko unya prayer meeting. Tanawon lang basta makalugar ko bakante ko igsoon. Then mag-live ta. Again, and again, thank you so much sa mga subscribers ani nga page sa effort. Thank you so much, followers. I just want to remind everyone to invite your friends to follow our page. Tanang mga star senders, tanang mga mga avid viewers and followers, and to those katong mga wala pa naka-subscribe sa atong YouTube channel, please subscribe free ra. After ani ako ni siyang i-download igsoon. I-download unya ako aning i-upload sa atong YouTube channel kay mas dali ra didto makuan igsoon makuan. Papel pug ko pray, pastor, ha. Naada yun. Davao ka, brad, no? Labay mig Davao, brad. Restauro. Labay mig Davao, December, okay? So, watch out for us, General Santos City, and Davao City. Bitaw ang Davao, mabitin na po mi kay mulabay rami sa airport rami. Unya, ang amo yung rumbo, Jensen. Kita, tadi po, layo pa kayo, December, maayo maning lukad og sayo kay, ba? Kay bawo na beta nga, nagsalig tas gracias, Ginoo.
Okay. Amen, praise the Lord. Salamat kay brother. Pa-prayer po ko diri sa among tropa sa Philippine Army. Perminti dyan ako nang pray, brad. Philippine Army, brad. Daghan mag-message ko na ako, mga military. Ang uban, magpa-advise, magpa-ampo. Sige, brad, atong i-ampo ni. So, atong higala nga, nasa Philippine Army. Oscar Delta. Sige, brad. Actually, kay bagod si Lord, brad, nga, gi-appeal gid mo na kanunay. Philippine Army, mga kapulisan, ano. Di yun na basta-basta sa inyong trabaho. Yan na po yung mga tentasyon, di ba? Nagpa-advise na ko, Brad. God bless, Brad. God bless. Okay? So, again, that's all for this afternoon. Iksoon, nag-aampo na usab ko nga, in Jesus' name, I declare it, nga dili matapos ning kapunon. Nga dili mo i-bless ni Lord. Nga walay breakthrough nga may tabo ninyo. In Jesus' name. So, tanan nga na, sa lain-laing nasod, ang Diyos magapanalangin sad kaninyong tanan. And, again, see you next time. Ampo, amping. Abanti ta kanunay sa pagpangalagad sa Ginoo. Amen? So man Pastor, paampo ko sa akong gibati karon sakit sa akong lawas, akong bukton. Sige. Nabi ka lipa. Okay. Noted, igsoon. Okay? So again, see you next time, igsoon. God bless everyone. Keep safe. Ang Diyos magapanalangin kanatong tanan ug iyang kalina ug kalipay mag-uban kanato. Hallelujah. To God be the glory.